Hello mga idol natin dyan, no? Padayon dyan puntas ng pagpangisda mga idol. So karon nga part mga idol, naanapod tayo bago nga divers. Mao na gini atong expert divers. Mao man yung isa o kaning beginners na to. Pero kakuha gyapon. Unsa na lang kaning kaluyan yung ato ang experton mga idol. Grabe kataas og utong idol. Murag pwede siguro siya makaginhawa sa labas tubig mga idol. Batro, kamang-kamang ya idol kay positive daw. Doon na daw isda nga medyo dako-dako daw mo to yaha yung balik-balikan na dapita pero nana po tayo bag-ong abot nga mga layahay mga idol dora shout out sa mga dabon pagkalabli shout out daw ni agaw sabi ng kasama niya aray ko so mo to mga idol dara padayon siya pag kamang atuang divers diri ano to ato mamanaay dugay kami tunga mga idol grabe lahutay tora tunga na so mo lagi to mga idol positive jud na ayo diri dapita dako daw kayong karpa nga iyang gihapahapaan mga idol motoya ring dalig balik grabe tawanag lahutay grabe gutong so sa tanang mamanaay diha no shout out sa inyo mga idol grabe believe kay ko sa inyo kung saan niya pagdiskarte mura naman mo ginhawa sa tubig para mga idol oh ato siyang ipadulaan kamay mga idol para maklaro gid nato no iyaha yung ikamang-kamang diri napita mga idol kay naa daw diri padulong ang mga tilapia mga isda ba motoyahang gid dali dili jud kay ni siya lalom diri dapita mga idol namatama ra gid yung mga tagahawak pero sa ilalom ba naay mga bato-bato nya naay duol mo ni siya grip wrap mga idol una nga plastaranan kay mga isda ba ato mga idol mo ni ato ang expert mga idol pero mo ni resulta mga idol sa kataas nga hangin aw gibikugan oy may gani mga idol kay natabang ra pud sa kauban kay naamtay kauban nga manghilotay shout out dai sa mga kauban nga manghilotay mga idol oh. Aray, pangalan ni my idol, basi ganahan mong pahilot, Jibanil Ismero. Ikaw na bikugan, oras sa may gipamati naman sa mga lawas, idol, tawagay lang ni. One call away ra ni idol. Automatic, na din ni.